Konnichiwa, minasang. Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Nining lisuna atong i-conjugate ang usa ka bu-ending verb ang yobu o mutawag di sa telepono ha, kundi mutawag og tao. Sa kagatos nga lain-laing verb conjugation nga ato nang natuki sa atong mga miaging leksyon ug gamit kaayos pang adlaw-adlaw nga hinapon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa yobu, maka-conjugate ka na bisag unsang bu-ending verb. Kini ang una sa upat ka parte ug diri atong tukion ang conjugation numero 1 hasta 26. Yoroshi desu ka? Hajime mashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110, atong nakatunan sobra sa kagatos nga lain-laing verb conjugation nga pwede nimo gamiton sa pang-adlaw-adlaw nga Nihongo. Ug kining lisuna mosuma total ni ini mga konjugasyona pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka bu-ending verb, yobu, mutawag og tao. Ang mga lain-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form yobu, te form yonde, conjunctive form yobi, ang plain negative non-past form yobanay, ug ang plain past form yonda. Niining puntuha, dapat kamao na kamo conjugate niining mga basic verb forms. Kung dili pagani, palihog bansaya una paagi sa pag-review sa leksyon 28. Ang atong tukion nga mga conjugation mulangkob sa di pa og sa paghumagbuhat, permiso og pagdili, pagpamalihog, pagmandar, pagbasol og pagkumpleto, mga nominalizations, butang, paagi sa pagbuhat, gusto og di gusto mo buhat, sayon og lisod buhaton, musuway og buhat, bisag mo buhat og bisag di mo buhat, di kinahanglan mo buhat, paglista og mga buhatonon, og pag-ekspresar og eksperyensya. Niining higayuna kung pwede kong muhangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Ichibang, sa di pa mubuhat, ang formula kay ru mai ni, ug pwede nimong reviewon sa leksyon 35. Sa di pa mutawag, yobu mai ni. Ehemplo nga sentence, sa di pa nako tawgon ang sales clerk, i-check una nako ang size sa sapatos. Tennin wo yobu mai ni kutsu no size wo check suru. Tennin wo yobu mai ni kutsu no size wo check suru. Nibang, paghumagbuhat, ug kini kay way mga musingit nga aksyon tunga-tunga sa una ug ikaduhang aksyon. Atong formula kay tekara nga atong gituki sa leksyon 36. Pag humagtawag, yonde kara. Pag humana kog tawag sa manager, gisugdan dayon namo ang meeting. Manager o yonde kara, sugu watashi tachi wa kaigi wo hajimeta. Manager o yonde kara, sugu watashi tachi wa kaigi wo hajimeta. Sambang, laing conjugation sa pagsulti og paghumagbuhat. Ug diri aduna tay mga actions kamo singit tunga-tunga sa pirmiro ug ikaduhang actions. Atong formula kay ta ato de. Leksyon 36 gihapon. Pag humagtawag, yonda ato de. Pag human na kog tawag sa tanan, nakansila ang meeting. Minnao, yonda ato de, kaigi ga chushi to natte shimatta. Minnao, yonda ato de, kaigi ga chushi to natte shimatta. 4 bang, permiso. Atong formula kay temo ii. Leksyon 37. Pwede mo tawag, yonde mo ii. Pwede ba kong mutawag nimog tito? Oji-san to yonde mo ii desu ka? 5 bang, pagdili. Atong formula kay tewa ikenai. Leksyon 38. Gidili mo tawag, yonde wa ikenai. Gidili mo tawag og taxi gikan diri.
ここからはタクシーを呼んではいけません。ここからはタクシーを呼んではいけません。6番, hangyo pamalihog. Ang formula kay te kudasai. Te kudasai, leksyon 39. Tawag palihog, yonde kudasai. Yonde kudasai. Tawag ako palihog, inighuman nimog hugas sa mga plato. Osara o aratte kara watashi o yonde kudasai. Osara o aratte kara watashi o yonde kudasai. 7 bang, palihog ayaw pagbuhat. Ang formula kay naide kudasai. Naide kudasai nga atong gitutukan sa leksyon 40. Palihog ayaw pagtawag. Yobanaide kudasai. Yobanaide kudasai. Palihog ayaw kog tawga og sensei. Boku sensei to yobanaide kudasai. Boku sensei to yobanaide kudasai. 8 bang, pagmandar, buhata. Atong formula para sa mga bu-ending verbs kay ang bu-ending usbon ngadto sa E-series be. Leksyon 41. Tawga, yobe. Yobe. Tawga tong pulis, dali ah. Ano omawari-san wo hayaku yobe. Ano omawari-san wo hayaku yobe. 9 bang, pagmandar, ayaw buhata. Ang formula kay runa. Runa, leksyon 41 gihapon. Ayaw tawag, yobuna. Yobuna. Tungod kay hapiton tikas airport, ayaw pagtawag og grab ha. Kuko made mukai ni iku kara grab wo yobuna. Kuko made mukai ni iku kara grab wo yobuna. 10 bang, pagbasol o wa kapugong. Ang formula kay teshimaw. Teshimaw, leksyon 42. Makatawag hinuon. Yonde shimaw. Yonde shimaw. Natawag na hinuon ako ang tanan nga moari sa party. Party ni kuru yo ni mina o mo yonde shimatta. Party ni kuru yo ni mina o mo yonde shimatta. 11 bang, pagkumplito o hingpit nga buhaton. Ang formula kay teshimaw gihapon ug leksyon 42 gihapon. Hingpit nga motawag, yonde shimaw. Yonde shimaw. Gitawag na nako ang tanan nga naas listahan. Listo ni iru minasan wo mo yonde shimatta. Listo ni iru minasan wo mo yonde shimatta. 12 bang, nominalization gamit ang mga nouns. Pasabot niini kay ibutang nato ang verb at tubangan sa noun aron mohulagway sa noun ug ato kining gitun-an sa leksyon 43. Pangalitan, yonda taxi. Yonda taxi. Ang taxi nga akong gitawag. Ang taxi nga imong gitawag naabot na. Kimi ga yonda taxi ga kimashita yo. Kimi ga yonda taxi ga kimashita yo. 13 bang, nominalization gamit ang mga pseudo-nouns nga koto ug no. Ang formula kay ibutang ang verb at tubangan sa koto o no. Adunay mga rules kung hain ani ang gamiton ug ato kining eksplikar sa leksyon 44. Ang akto sa pagtawag, yobu koto o yobu no. Sa Tokyo, dali ra ang pagtawag og taxi. Tokyo de wa taxi o yobu koto ga hayai desu. O Tokyo de wa taxi o yobu no ga hayai desu. 14 bang, mga butang. Ang formula kay conjunctive mono. Conjunctive mono, leksyon 45. Yobi mono. Yobi mono, pangdani og mga tao o customer. Kining maskota kay pangdani sa mga customer. Kono maskotto wa okyakusama no yobimono ni narimasu. Kono maskotto wa okyakusama no yobimono ni narimasu. 15 bang, paagi sa pagbuhat. Ang formula kay conjunctive kata. Conjunctive kata, leksyon 46. Paagi sa pagtawag, yobi kata. Yobi kata. Tudlo ko bi unsa ang pagtawag og peregrine falcon? Peregrine falcon kana bang
mga agilas mga Arabo. Hayabusa no yobikata wo oshete kudasai. Hayabusa no yobikata wo oshete kudasai. 16 bang, gusto mo buhat. Ang formula kay conjunctive tie. Conjunctive tie. Leksyon 47. Gusto mo tawag. Yobitay. Yobitay. Gusto kong motawag og eksperto, pero kay tungod wa ko'y kwarta, ako nalay mo ayo sa saog. Senmon ka o yobitay ga okane ga nai kara yuka o jibun de shuri suru. Senmon ka o yobitay ga okane ga nai kara yuka o jibun de shuri suru. 17 bang, di gusto mo buhat. Ang formula kay conjunctive takunai. Conjunctive takunai. Leksyon 47 gihapon. Di gusto mo tawag. Yobitakunai. Yobitakunai. Di ko ganahan mo tawag og eksperto kay wa man ko'y kwarta. Okane ga nai kara senmonka wa yobitakunai desu. Okane ga nai kara senmonka wa yobitakunai desu. 18 bang, sayon buhaton. Ang formula kay conjunctive yasoy. Conjunctive yasoy. Leksyon 48. Sayon tawgon. Yobiyasui. Yobiyasui. Tungod sa app, sayon tawgon ang Grab. Apuri de Grab wa yobiyasui desu. Apuri de Grab wa yobiyasui desu. 19 bang, lisod buhaton. Ang formula kay conjunctive nikoy. Conjunctive nikoy. Leksyon 48 gihapon. Lisod tawgon. Yobinikoy. Yobinikoy. Tungod kay bungol si lolo, lisod siya tawgon. Oji-san wa mimi ga tooi kara yobinikoy desu. Oji-san wa mimi ga tooi kara yobinikoy desu. 20 bang, musuway og buhat. Ang formula kay temiru. Temiru. Leksyon 49. Musuway og tawag. Yondemiru. Yondemiru. Suwayan akong tawag si Murata kung makatabang ba siya. Murata-kun wa tetsudairu ka douka yondemimasu. Murata-kun wa tetsudairu ka douka yondemimasu. 21 bang, bisag mo buhat pa. Ang formula kay temo. Temo. Leksyon 50. Bisag mo tawag pa. Yondemo. Yondemo. Bisag kapila nako tawgon si Puchang akong iro ba. Di siya mo dool kung why treats. Puchang wa ikura yondemo oyatsu ga nai to kite kurenai. Puchang wa ikura yondemo oyatsu ga nai to kite kurenai. 22 bang, bisag di pa mo buhat. Ang formula kay negative te form nga nakute plus mo. Nakute mo. Leksyon 51. Bisag di pa mo tawag. Yoba nakute mo. Yoba nakute mo. Bisag di nako tawgon si Puchang, muduol na siya inig-abre nako sa refrigerator. Puchang wa yoba nakute mo reizouko o akeru to sugu kuru. Puchang wa yoba nakute mo reizouko o akeru to sugu kuru. 23 bang, di kinahanglan mo buhat. Ang formula kay nakute mo i. Nakute mo i. Leksyon 52. Di kinahanglan mo tawag. Yoba nakute mo i. Yoba nakute mo i. Di ka kinahanglan mo tawag og karpintero. Abi nimo, pwede nga ikaw ray mo ayo ana. Daiko, yoba nakute mo i desu. Jibun de shuri dekimasu yo. Daiko, yoba nakute mo i desu. Jibun de shuri dekimasu yo. 24 bang, paglitan niya og mga actions nga di magsunod. Ang formula kay tari-tari suru. Tari-tari suru. Leksyon 53. Motawag og uban pang mga actions. Yondari, nani-nani tari suru. Kung na ako'y pangutana bahin sa trabaho, tawagon nako akong manager o kaha mubasa ko sa manual og uban pang mga actions. Shigoto ni tsuite shitsumon ga areba, kachou o yondari, setsumei shou o
読んだりします。仕事について質問があれば、課長を読んだり、説明書を読んだりします。25番, Eksperyensya. Ang formula kay ta koto ga aru. Ta koto ga aru. Leksyon 54. May eksperyensya sa pagtawag. Yonda koto ga aru. Yonda koto ga aru. Nakatawag na ko Grab sa una. Sayon kaayo. Grab wo yonda koto ga arimasu. Totemo benri desu. Grab wo yonda koto ga arimasu. Totemo benri desu. 26 bang og mao kini katapusan ining videoha. Why eksperyensya? Ang formula kay ta koto ga nai. Ta koto ga nai. Leksyon 54. Why eksperyensya sa pagtawag? Yonda koto ga nai. Yonda koto ga nai. Wa pagyud ko katawag og taxi ingon ani kalawom sa kagabhion. Taxi wa yoru konna ni osoku yonda koto ga arimasen. Taxi wa yoru konna ni osoku yonda koto ga arimasen. Ug atong sumahon diri ang mga conjugations nga atong natuki niining leksyon. Sa di pa ug sa paghumagbuhat, permiso ug pagdili, pagpamalihog, pagmandar, pagbasol ug pagkumplito, mga nominalizations, butang, paagi sa pagbuhat, gusto ug dili gusto mo buhat, sayon ug lisod buhaton, musuway og buhat, bisag mo buhat ug bisag dili mo buhat, dili kinahanglan mo buhat, paglista og mga buhatonon ug pag-ekspresar og eksperyensya. Sa sunod nga video sa ikaduhang parte, atong tukion ang mosunod nga 24 ka conjugation hasta sa ika-50. Kini ang mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad, lain-laing conjugation nga mo ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang, panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals, kinahanglan mo buhat, sigig buhat, nagkaanam og ka nanto ka, og ang ika-50 kay ang palabi og buhat. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna pud tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo palig-on sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.